We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. At home with GMA Regional TV. Mayong buntag Southern Mindanao ug South Central Mindanao. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Atod na mo ang mga importanteng balitang lokal sa Northern Mindanao ug Caraga Region. Kini ang pinakahalapad nga pagbalita gikan sa Western Mindanao. Ani ana ang mga unang balita. Nakatakdang maglusad og upland katok ang kapulisan sa mga natalang nakapalit og bao-bao nga tricycle sa tinguha nga matultulan ang ulahing gisakyan sa gipatay nga 28 anyos nga babaeng architect sa Davao City. Samtang nagpabiling missing, hangtod sa karon ang usa sa mga gitudlong suspect base sa investigasyon sa SITG. Ani ang report ni Argil Relator. Nagpabiling missing hangtod sa karon, human matud pa gidagit ni atong May 27, ang 19 anyos nga si Kent Lawrence Espinosa, kinsa usa sa opatigitudlo sa SITG, nga suspect matud pa sa pagpatay sa 28 anyos nga babaeng architect sa Kalinan, Davao City. Nagparayon matud pa ang investigasyon sa maong giingong pagpangdagit, lakip ang ikatahong pagpangdagit sa laing gitudlong suspect nga si Dennis Panzan, una kini namatay. We are asking the public kung sino man yung pwedeng mag-witness, no? The same with what we did sa kaso ni Bragas. But as of now, we are still coordinating with the families. Wala pasab na ila ang usa ka jando nga nalakip sa mga gitudlong suspect. Ana-ana matun pa sa korte ang desisyon. Luyo nga, patay na ang gitudlong suspect nga si Dennis Panzan o si Kent Lawrence Espinosa nga nagpabiling missing. Mag-usa na kabulan gikan sa Itabo, apan hangtod sa karon wala pa ikita ang bao-bao nga ulahing nakitang gisakyan sa babaeng biktima. Busa maglusad karon ang kapulisan og pagbalay-balay ngadto sa mga natala na nag-iya og bao-bao. More than 1,000 ito, the different police station will be conducting offline katok, no, para maisa-isa namin lahat ito. To situate na maano natin na ma-clear lahat ito. Kontento sa batud pa si PRO 11 Director Brigadier General Aldan Dalvo sa nahimong dagan sa investigasyon sa SITG. Apan, I really believe that they did a good job. Well, the NBI was there, CIDG was there, or the intelligence unit was there. But we will still need supplemental evidences to strengthen the case in its preliminary investigation. Kauban si Mature Awing sa camera. Ako si Argil Relator para sa At Home with GMA Regional TV. Sobra to nga sa milyon nga kantidad sa shabu na kumpiska sa kapulisan sa managlahing bypass operation sa Bukidnon o Cagayan de Oro City. Duha ka mga high-value target arestado. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Dakpan kining usa ka Erlinger sa Sutil alias Bingoy, human kini napalitan og usa ka pakete sa gituohang Cebu pasado alas 6 sa gabi adlaw Sabado sa Porok 2 Barangay Poalas, Don Carlos, Bukidnon. Si sa Sutil dugay na kuno nga ginamonitor sa kapulisan tungod sa iyang kalambigitan sa illegal nga droga. As to the supply, no, nga asa kini siya gakuha, ang atong usab buhatan sa Regional Intelligence Division, in close monitoring kita. Actually aduna na kitay nang identify nga sa mga kasikbit nato nga rehiyon, but then we are closely coordinating usab sa maong kapulisan dito. Gawa sa buy bust item,
Nakuhaan pa og laing upat ka pakete sa gituuhang shabu sa Sutil nga moabot og 15 gramos ug adunay street value nga kapin 100,000 pesos. Samtang sa Cagayan de Oro City, dakpan sab sa bypass operation ang usa ka high value individual nga si Jamaluddin Kabugatan na Sruden, kinsa napalitan sa kapulisan og balor 1,000 pesos nga shabu. Atol sa pagrekisa kaniya, nakuhaan pa kini og laing usa ka dakong pakete sa gituuhang nga droga nga motimbang og 60 grams ug mubalor sa 400,000 pesos. Magkatubang kini siya sa kaso nga Section 5 ang kining pagpamaligya sa illegal nga droga ug Section 11 as to the possession nga ato ang nakuha kaniya. Kauban si Jaybird Pairat sa kamera. Ako si James Pauliap para sa At Home with GMA Regional TV. Leader sa Islamic State-inspired group Dawla Islamia Maute Group patay. Human gironda sa kasundaluhan ang hideout ni Inis sa Marawi City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Nabulabog ang mga residente sa Sarimanok Road, Marawi City. Diyang gisulod sa bagang puwersa sa kasundaluhan sa 103rd Infantry Brigade o kapulisan ang usa ka panimalay sa Barangay Bangon, Marawi City, pasado alauna sa kadlawon, Miyerkules. Ang maumbalay, gituuhang hideout sa usa ka bag-ong gitudlong leader sa Islamic State of the Southeast Asia o kasamtangan nga leader sa Dawla Islamia Maute Group nga si Faharuddin Haji Satar o mas nailanga si Abu Zakaria. Sa monitoring sa kasundaluhan, duha ka semana pa lang nga nagpuyo ang maong ISIS leader sa lugar. Dihang gisilbi ang warrant of arrest kang Abu Zakaria. Nakikpinusilay ang grupo ni ini nga mirisulta sa kamatayon ni Zakaria o sa iyang sub-leader nga si Johari Sandab alias Mursid. He felt that he's safe in Marawi. Mm-hmm. But of course, we continue our intelligence buildup against him. They threw us a grenade during our approach. That's Abu Zakaria. Ang pagka-neutralize sa maong ISIS leader, usa ka dakong kadaugan alang sa mga residente sa Marawi City. Tungod kung wala napakgang ang grupo ni Abu Zakaria, posible untang masubli ang Marawi siege. Ang duha ka mga pateng lawas sa duha ka ISIS leader gikuha na sa mga opisyal sa barangay ug gilubong Miyerkules sa buntag subay sa tinuhang Muslim. Mibalik na sab ang normal nga sitwasyon sa lugar nga nahitabuan apan hugot gihapon ang ginapatuman nga seguridad sa mga otoridad. Sigon sa 103rd Brigade, anaa na lang kuno sa kapin 50 ka mga IS fighters ang anaa karon sa Lanao area ug sagad kanila mga batan-on. Ako si James Pauliap para sa At Home with GMA Regional TV. 26 anyos nga lalaki patay human giingong gidunggab sa usa ka mag-uuma sa Monte Vista, Davao de Oro, samtang usa ka babae nga wala nay sinina ang napalgang patay sa usa ka kanal sa Sibagat, Agusan del Sur. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Nagkadugo ula nay kinabuhi diyang napalgan sa mga residente kining usa ka babae sa kanal sa El Rio, Sibagat, Agusan del Sur adlaw Lunes. Sumala sa Sibagat Municipal Police, gitabunan na lang kini og mga sanga sa kahoy kay wala na kini sinina dihang napalgan. Ang nakita nini ang mga minors nga nagdula dito sa area kay kung imong tan-aw ning area sir, kung maglakaw lang ka o magagilang ka sa dalan, gigini mo siya makita tungod kay kanang roadside nga drainage naglaumi siya og mga 4 feet. Wala pa na ilhan ang babae. Apang gibanaba na ang nag-edad kini og 20 ngadto 30 anyos, medium built, kulot ang buhok ug dunay gitasoon niya 5 feet and 2 inches ngadto sa 5 feet and 4 inches. Posible matod mga gilugos ang biktima una gipatay. Sige gid sa kadili taga diri sir kay pipila na ta adlaw ang nilabay nang sige ni panawagan og wala pa gini claim ni sir. Ginahulat lang sa kapulisan ang resulta sa autopsy report. Nanawagan sab sila sa mga nakaila sa biktima nga makikalayon sa ilang buhatan. Sa Monte Vista, Davao de Oro, patay ang usa ka 26 anyos nga lalaki human kinigiingong gidunggab sa usa ka mag-uuma Domingo sa gabi. Giila ang biktima nga si JB Mawang, taga Lebanon, Monte Vista, Davao de Oro. Sumala sa kapulisan, nag-inom matod pa ang suspect nga giilang si Rene Gokong, usa ka mag-uuma kauban ang iyang igsuon sa Barangay San Jose. Dihang giduulan kini sa biktima nga dunay bitbit nga kutsilyo o gisulayan og dunggab ang suspect. Apa nakalikay kini, naginilugay matod pa sila sa kutsilyo o dito na dunggaban sa tiyan ang biktima. Nadala pa kini sa ospital apan dead on arrival na. Personal grudge ang natanaw sa kapulisan nga hinungdan sa krimen. Wala na may pasangat pa og kaso ang kabanay sa biktima. I-file mo na mong kaso nga homicide. Mm-hmm. Ya, kuan sir,
na desisyon lang po ng tagtungod aning biktima nga pag-settle na lang sila. Ako, si Kent Abrigana, para sa At Home with GMA Regional TV. Wala nalay usa ka bulan, mahuman na ang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa nasod. Busa nagpahinumdom ang DepEd nga himuong simple ang end of school year rights. Samtang mga estudyante nga dili makaabot sa passing grade, ipailawom sa remedial classes. Ani ang report ni RG Liralator. Sa July 7, opisyal na nga matapos ang klase sa mga pampublikong eskwelahan sa nasod. Sa July 10 hangtod 14 sab, mamahimong makapili og petsa ang mga eskwelahan sa pagpahigayon og end of school year rights. Subay ni ini, nagpahinumdom ang DepEd 11 nga kinahanglang simple apan mahinungdanon ang maong aktibidad nga nakatutok sa pag-ila sa pagparingkamot o pagsaulog sa kalampusan sa mga kabataan sa edukasyon. Ang dili na to gustong mahitabo din ha, nga naay mga contributions nga wala masabuti. Actually, kining mga butang ngayon na yan, as far as public schools are concerned, dapat free siya. But we provide a latitude to our public schools kung gusto sa mga PTA, no, nga mo tabang pinagi sa contributions, then that is allowed. Wala pa masuta kung kanus ang magsugod ang klase sa school year 2023-2024. Sanglit, ginahulat pa ang formal nga anunsyo sa bagong school calendar gikan sa DepEd Central Office. Samtang, human ang kasamtangang school year, dunay ipahigayon nga remedial classes ang DepEd alang sa mga estudyante nga dunay kakulangon sa usa o duha ka learning areas nga wala kaabot sa passing grade nga 75. So we allow a certain latitude pinaagi sa tuang summer classes. Pero kana has to go for a certain period only. Ang importante din ha, mapasar nila na. Kaya kung hindi nila mapasar, then they will have to go back dito sa ilahang wala mapasar nga grade level. Kauban si Matthew Awing sa camera. Ako si Ari Jill Relator para sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. gipangunahan ang paglusad sa universal healthcare sa South Cotabato kagahapon. Sa iron ta ang dugang detalye sa live report ni Abby Caballero. Good morning, Abby. John D. Formal nang gilusad ang universal healthcare sa South Cotabato kagahapon nga gipangunahan ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga gipahigayon sa Corona del City. Samtang displaced, disadvantaged workers, farmer cooperatives og uban pang organisasyon sa South Cotabato nakadawat og financial assistance. Lakip dinhi ang pagpresenta sa publiko sa province-wide health system and referral manual nga gilaraw nga dakong tabang ilabi pa sa mga walay igong pinansyal. Pinaagi sab matud pa sa maong programa mas dali ang access sa mga residente sa managlahing health services. Samtang gipangunahan sab ni Pangulong Marcos ang pagpanghatag og financial assistance sa mga displaced and disadvantaged worker, overseas Filipino workers, farmer cooperatives and organizations, women's group and indigent South Cotabato. Nakadawat sa lakip sa nakadawat ang Ala Valley Livestock and Poultry Association asa namatay ang pipila nila ka alagang hayop tungod sa sakit. Samtang mipasalig si Pangulong Marcos sa mga taga South Cotabato nga magapadayon ang iyang suporta sa mga programa sa probinsya. Kung healthy sila, they can work and they can become productive. So economically, they will contribute sa success ng probinsya ng South Cotabato. Kaya't po kami nandito upang tiyakin na lahat ng inyong pangangailangan ay mabibigyan ng pansin at magagawa natin ang paraan para naman ay hindi naman. John D. Hilabihan ang pasalamat sa mga benepisyaryo sa financial assistance kagahapon ug ila sab gikalipay ang presensya sa Pangulo. John D. Alright, daghang salamat, Abby Caballero. Bisan og nakasinati na kita og mga pag-ulan, apan sa datos sa pag-asa, kulang pa ang mga pag-ulan sa nasod. Samtang hanging habagat ang mihinay na og apektado na lang ang Northern Luzon.
Sa dato sa pag-asa, sukad misulod ang bulan sa Hunyo hangtod sa kasamtangan. Halos tibok Luzon, Visayas ug Mindanao ang color red ug yellow. Indikasyon nga nakatala ang mao mga lugar ug way below ug below normal rainfall amount. Ang pipila ka lugar sa Ilocos Region ug Palawan ang color green. Indikasyon nga nakatala na kini og near normal rainfall amount. Sa karon mihinay na ang hanging habagat, apektado na lamang niini ang western section sa Northern Luzon. Wala usab bagyo nga gilauman nga magpaulan sa musunod nga mga adlaw. Karong buntag, lauman ang pag-ulan sa pipila ka lugar sa Zamboanga Peninsula, Northern Mindanao, Bangsamoro, Soksarjen, Caraga ug Davao Region. Magpadayon kini hangtod unyang hapon ug gabii base sa rainfall forecast sa Metro Weather. Upat ka bagong weather presenter sa GMA Integrated News ang atong ila-ilahon sa report ni Earl Balungay. Ugod buntag hangtod sa gabii, atong makauban ang mga bagong maghatod og balita mahitungod sa panahon gikan sa mas gipakusgan nga GMA Integrated News Weather Center. Green Shrivers. Adlaw ang Martes, gipaila-ila na sila Maureen Shrivers, Katrina Son, Amor La Rosa ug Anjo Pertiera isip bagong weather presenters. With weather news being an integral part of our daily lives, GMA Network continues to put premium on our weather news reports and coverages, encouraging innovations amid the ever-changing broadcast media landscape. Sa gipahigayong contract signing sa upat, present sina GMA Senior Vice President Attorney Annette Gozon Valdez, GMA Senior Vice President for Integrated News, Synergy and Regional TV, Oliver Victor B. Amoroso, Vice President and Deputy Head for Programs and Specials, Michelle Seva, Consultant Grace de la Peña Reyes, GMA Public Affairs First Vice President Nessa Valdelion, Vice President Arlene Carnay, Sparkle GMA Arte Center Vice President Joy Marcelo, ug uban pang opisyales sa GMA Network. This is one of our milestones for this year kasi nakikita natin yung importansya ng weather, lalo na ngayong may mga global warming, paiba-iba na talaga. Managlahi ang gigikanan sa bagong weather presenters, si Anjo Pertiera, ang makauban matagbuntag sa unang hirit na nagikan sa sports o showbiz. Usasab ka veteranong weather producer o kanhi weather presenter, si Amor La Rosa, na maghatod og weather forecast alang sa State of the Nation o saksi. Sobra o sa kadikada sab ang reporter o veterano sa bagyo coverage, si GMA Integrated News Senior Reporter Katrina Son, na makauban nato sa palitang hali o maghatod og weather news matag gabii sa 24 oras, walay lain, si Sparkle Artist o National Athlete Maureen Shrivers. Miagi sa makuting training sa pag-asa ang upat ka weather presenter aron mahanas sa datos ug impormasyon sa pag-asa, hasta na sa mga bag-ong teknolohiya sa Metro Weather Graphics System. Gani ato na silang makauban sa nagkadayang newscast sugod-sunod semana. Weather ng Manila, no, or Metro Manila or Luzon, we're also looking at the other areas, kasama na dyan ang Visayas and Mindanao. So through our national newscast and our regional newscast, mas napaparating natin, no, pinakabagong balita. Bagong mga nawong, pero parehong masaligan sa paghatod og balita, ang lauman, gikan sa GMA Integrated News Weather Center. Masaligan, unsa man ang panahon. Ako si Earl John Balungay para sa At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Good news sa mga walay trabaho diha tungod na ginahanglan ang GMA Network Incorporated og dekalibreng empleyado alang sa nagkadaiyang positions. Ang GMA Network ang nagunang telebisyon og radio network sa nasod ang nangita karon og dekalibreng aplikante alang sa nagkadaiyang bakanteng positions gikan sa managerial positions, production ug project assistants. Ang nanginahanglan usab kini og mga technicians alang sa nagkadaiyang stations diini sa tibuok nasod alang sa telebisyon ug sa radyo. Alang sa mga interesadong aplikante,
mamahimong ipadala ang inyong resume sa www.careers.gmanetwork.com. Test run sa usa ka man-made flying saucer ang malampusong gipahigayon sa nasud, China. Mao kini ang man-made flying saucer samtang ginahimo ang test run sa southern China sa Shenzhen City. Gidevelop kini sa Shenzhen UFO Power Technology. Ang maong flying saucer ang adunay 12 ka propeller blades palibot sa pilot seat nga anaa sa tunga sa maong craft. Sumala pa nga electric vertical takeoff ug landing niini ang makaabot sa altitude nga 200 meters kun 656 feet nga adunay maximum flight nga 15 minutos. Giimbento ang maong flying saucer sulod sa tulo ka tuig ug karon ang unang pagpakita niini sa publiko. Tagbalay na bulabog human adunay buhaya sa swimming pool sa ilahang balay sa Florida sa Estados Unidos. Nakurat na lamang ang tag-iya sa usa ka balay sa usa ka village sa Isla Morada, Florida. Banda alas 2 sa kadlawon dihang ilahang nakit-an ang usa ka buhaya sa ilahang swimming pool. Gilayong gipadala sa opisyales sa Florida ang wildlife trappers aron na dakpon ang 10-foot kon 10 metros nga buhaya nga anaa sa ilahang pool. Makita sa video ang rescuers gikan sa Pesky Critters Animal Control nga naglisod pagdakop sa maong buhaya. Hangtod nga natrap kini ug gibuhian ra usab pagbalik sa open water pabalik sa ilahang habitat. Mga kapuso, truly inspiring and motivating gyud ang mga storya nato this morning. Sama na lamang niining panultihon ni Mahatma Gandhi. Be the change you wish to see in the world. Nagtanaw po sa tuwa karon si Miss Marilyn Roque. Good morning, ma'am. Thanks for watching. Mga kapuso, makita pagbalik atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com. Ug ayaw kalimot nga mag-subscribe sa atong official YouTube channel sa GMA Regional TV. Mga kapuso, mag-isayad sa mga balita tungod local news matters. Ako si Cyril Chavez. Muchísimas gracias. Hasta mañana. Yo si Krisa Dapitan. See you tomorrow, mga kapuso. Para sa paglambo o taliwala sa kalisod, laban lang. Ako si Jandy Esteban, buong puso para sa Pilipino.